sa prisuhan ang usa ka batan-on humanadakpan tungod sa pagpamaligyag pinaugang dahon sa marijuana sa Panabo City, Davao del Norte. Nahibaluan ng alas 9:49 sa gabi ang mga personahe sa Panabo City Police Station o SICA Davao Norte Provincial Mobile Force Company kauban ang Regional Mobile Force Battalion o PDEA Davao del Norte nagpahigayon og joint bypass operation sa Purok 17, Barangay New Visayas, Panabo City, Davao del Norte nga may resulta sa pagkasikop sa usa ka alias Maxon, street level individual, 18 anyos, senior high school graduate, usa ka sweeper, residente sa Purok Gawad Kalinga, Barangay Dato Abdul Dadia, Panabo City, Davao del Norte. Gipusasan ng suspek human napalitan og duha ka pakete sa pinaugang dahon sa marijuana sa nagpatuong poser buyer nga membro sa PNP. Nakuha usab gikan siyang posisyon ang lain pang pinaugang dahon sa marijuana nga motimba ngadto sa 12 gramos. Ang dinakpan uban sa mga ebidensya ana na karon sa kustodiya sa Panabo City Police Station ug nag-atubang na og kasong kalapasan sa RA 9165 o mas na ilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katropa, batasan ang pagtumar sa Sanson Vitamin C para immune system lagsik permi. Alang sa Negosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabri, ex-FM News.